guys. Ha? Grabe ka init nga adlaw. Butan ni, murag na ay bagyo siguro ga ano, dagom and then igang kaya. Come here. Hi. Benny. No, si Benny. Ay Benny. Sadya mong iring kay si Benny. Kay tungod iyang mga igsuon si Holly ug si Strawberry nawala na gyud. I don't know asa to sila. Benny, say Benny. Ang kaluoy boy. Noy ba sa eyes oy? Nag-emote. I don't know unsa na sa panahon. Siguro tagikoy ko. Murag na bagyo. Bagyo mo siguro no. Di ba kita? Alright. Video. What the? Di ka init. Pag-wasikot na kay ko. My God. So, igang. Kami mag-drive through pabugnaw sa ngita sa Miyog. Kahit sa Miyog, Macdo, McFlurry, Oreo, kuban pa. And Mag-drive ta. drive din ni. Ay, record sa damay. Mag-drive ta ha. Skin. Mami ha. Singot na kayo. Ha? Bigay ka traffic na. Kita ninyo. Oh, di ba? Immortals ang gawas. Apel na ka, nagawas ra ka. Na magod gipali-paliton gud. Important. Una Di mo pa gutamo- na gipalit di mo to gut- important. Mo gani. Judger gyud kita no. Judger. Oh. Ano po na sila Pero gipalit? pero balik na ang ano, balik na. Pero di ka pa ng uban makasulod sa mall kay kinahanglan og exit pass. Right now guys, pabugnaw sa mi before na mo paliton ang among dapat paliton Tambal sa sa mga tambal sa iro. Kanag yaya si Mid. Suko kay ka. So ko dia. So shake fries. Yee! And then winter melon and Classic Oreo. good. Classic. Dumi lagi. Ha? Classic milk tea. Yeah, classic na milk tea. First time na ko siguro ni minom. Maramti kay ko ba eh. Kabalo ba mo nga kakahadlok ko mo order sa drive-thru? Di ko kabaloon sa orderon. Macdo, Jollibee o guban pa. Shake fries. Shake. Ha? Wala, Korean na sila ba sa Macdo. Di man na Korea. Chinese mo ganda ka rin. Halalay Korea. Abi ni mo? Ay, yung Oreo mi. Igang kay panahon. Igang Kayon. So, ang panahon karon guys is nasa sa 32 degrees Celsius. Na 30% chance of rain. So, ingon ni Mrs. ganina naaday bagyo. Ay, bagyo. Wala man lagi. Taka naman ka. Dagong namin na. Just wait. Pero okay na mo bagyo pero dili ka nang seryoso nga bagyo. Kanang sakto lang mag-ulan lang. And then dili lang mo baha. Ang flavor ani nga shake fries is BBQ. Nagta. No. Moments later. I'm gonna get you. Hey guys, abot na namin foot bath. Oh, di ba? Ay, sabon. Tsunami disinfectant.
Lah. Look, buto siya. Wala. Arya. May shoes. Hi cats! Surprise! Arya, inside. Ah. Singot sa mi guys, mag-jogging. Singot ka. Wow, singot kaya nanilig lang siya. Ko day. Nani kaigang. Nani kaigang. So mag-jogging sa mi ni Arya. Sa tuyok sa balay. So hindi may mag-jogging li tuyok mi sa balay. Alright. Oh, di ba? So safe kami din sa mong jogging ni Baby Arya. Oh, yan turn unsa ka? Oh. Happy day. Kapoy kapag tuyok ma, dagan tuyok walking. Baler niya. Yehey! Alright, malag pasingot. Grabe ang pasingot, pamawi. Kaya po, nagugig na akong There you go guys. Salamat guys. Amping mo always.